Hi mga higala, welcome balik day sa akong channel. Karong gabi, may isgutabahin sa tinuod nga kahulugan sa edukasyon. May usa ka quote nga nindot kaayo og maghatag nato og pagtan-aw nga mas lalom sa edukasyon. Nagaingon siya, ang tinuod nga edukasyon dili lang napasabot sa pagkuha og usa ka kurso o pagtapos sa eskwela. Apan kini naglangkob sa tibuok tawo o sa tibuok yugto sa pag-uban sa tawo sa kalibutan. Kini ang malungtaron na pag-uswag sa pisikal, mental o spiritual ng mga gahom. Busa ato isang sabton ug tan-awon kung unsa gyud ang buot ipasabot sa tinuod nga edukasyon. Tara, magisigot ta. Ang kasagaran nga nahuna sa mga tao kung magsulti ta og edukasyon. Maura man ang paghuman og kurso, makagraduate ug makapangita og trabaho. Pero kung ato tan-awon, mas lalom pa di ay na. Ang edukasyon di ilang bahin sa mga libro, grado o diploma. Ang tinuod nga edukasyon, maglakip sa tibuok tawo ang atong lawas, hunahuna o spiritual. Una, ang edukasyon mag-apil sa atong pisikal nga aspeto. Di lang ta magtuon, kinahanglan pud nato ati manon ang atong lawas. Kung maayo ang panglawas, mas lig-on ta ug mas produktibo sa pagkaton. Busa, importante nga mag-ehersisyo, magpahulay o magkaon o gusto. Sunod, ang mental nga aspeto, ang edukasyon di lang degree, magpadayon ta og katon, pinagi sa pagbasa, pagpamalandong o kasinatian para malapad ang atong pananaw. Og syempre, dili ito kalimtan ng espiritu. Ang tinuod nga edukasyon maglakip usab sa pag-uswag sa atong espiritu, ang atong relasyon sa Ginoo, sa uban ug sa kagulingon. Kung maghimo ta og mga buhat nga maghatag og kalipay sa uban, magtabang ug magpasalamat sa mga grasya, maghatag kini og kalinaw sa atong kasing-kasing. So, hello mga higala, ang tinuod nga edukasyon di lang sa pagkuha og degree o diploma di ay. Kini usa ka holistic na proseso sa pagdevelop sa pananato nga aspeto, physical, mental ug spiritual. Kung mabalanse mo nato ni, so kaya na lang nato na palambusin atong kinabuhi. Og salamat din sa pagtanawan na atong video karon nga punta kapag mo nakakuha ani nga kini pwede nyo buong inspirasyon. Basta pwede nyo sa buong inspirasyon. Ugnayan mo mga kita